Sig bangga-bangga pa. Unsa problema nimo? Kabalong nagdula ang tao, damukan mga ka. Ngano man day, yun ang dalan. Kay dini dulaanan ba? Ano naman day? Unya lang ka. Unya lang pud ka. Unya lang ka buwangan ka. Tabaran kami kang karyo. Oh my God! Sig nagtuo ka. Tambugiro kay kasi inyo nga, talig inyo ang baryo. Taro nga, unya lang ka. Karyo bay. Tabaran ako mong buwangan to. Ha, kasi yung karyo bay. Yo! Yo! Oh, no. Karon may kadrayo. Sa may imong tuyo. Na ako na yung kwintrol tuyo ba? Bantay yo ang biro mo kayo yo. Taga-asa man na siya? Taga kuan man yo, taga Purok 5 Barangay kuan. Parawraw. Oh no! Bantay Imo yun asang ipabarang. Babaran ako niyo kay ang bugiro kayo. Ikaw, unsa may pangalan ana? Drayo. Mao ni? Mao na yo, mao na yo. Unsa man ni patyon diretso? Ayaw sa yo, ayaw yo. Pantusa yo, pantusa. Ah! Unsaon man ni? Karon na. Karon na yo, karon na. Sige. Ato na ni siyang barangon. Ang pangalan niya, Uishi. O mao na yo, mao na yo. Gidayon ko niya ang saad niya sa kuwa ba. Pinanginit na akong tibok lawas. Sakit na akong tiyan, labad na akong ulo. Oh, no. Ah! Tabang! Ah! Ah! Tabang! Ah! Ah! Uy, minusag kahoy diri. Uy, asa man mga kahoy? Buhi. Buhay mga kahoy, tuloy. Ako na ni, kung present sa tuloy. Oh no! Lipay naman siguro si mama o sa akong mga ituon ni Bay nanguha og kahoy. Oh, wow! Bahala gamay. Look! Tao bay. Ginagawa mo! Ginagawa mo! Nung bukil, nakita na ko dito ba? Wala na, wala yung malay. Nasa wala na, dito, nakita na ko, nangahoy ko. Dito, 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 dito. Oh Buta ninyo, buta no! ninyo, buta, basta, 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 basta. Ang sabi ilaw, ang buta ninyo yan, ang sabi, ang kabalo, kalit naman ni Kirig dito, oh, dito, dito, dito. Kato ni tambalan lang dong, kay murag, eh? Murag, gidautan gid dito. Kabalo kong gidautan ka. Maayo ka gidala ka di sa kuha. Ako ang tag-iya aning karinan. Oh no! Balang tagadong. Sa pagbasa ni Silver Swan, Pato. Oh no! Balang ka. Mawala na imong gibati. Sir Kalusyon. Oh, wow! Sa imong panit. Para di na kabadut na og barang. Napa-spray. Sus, kanino ita. Mugawas na ning imong gibati karon. Karon. Oh my God! Kuan akong kandila ang imong gibati. Oh no! Ah! Kung gamhanan kayo, barang ni Budong, gamhanan kayo! Oh Ako makaya no! ko, maningkamot ko, makaya na ko ni! Kabkabo na ko, an iya ang luwag! Nakuha ko ni. Ah! Ginagawa mo! Ah! Ginagawa mo! Ang last na ko itambal ni Budong! Kaning isa! Silver Swan Suka! Mata-mata na ka! Aniya! Oh, mata! No. Dong, ang nahitabo nimo, dong, gidala ka di sa usa ka lalaki nga wala ko kailangan nagpatambal siya. Nga gibarang ka sa akong pagtan-aw sa imuha. Nung paslot, dali nung, naulian na sa nung paslot. Tarawa, Nasa siya nung buntiyon? Di barang siya nung. Barang siya nung. Barang. Okay na siya nung buntiyon? Oh, okay na siya. Pero mangutana ko ni Modong. Kasi mo gibati karon saklabi ka sakit. Kung sa madyo na pangutan unta ka. Ang iba ka mo balos niya. Balos man ba nato sa imong gibati? Baslan. Karon dayon, Karon dayon. Ang batiyon nimo. Batiyon sa niya. Sige dong, higdag balik. Ah, mubalos na ko, aniya! Ah! Ah! No. No. Ato nang atuon ang nagdaot sa imong pagkatao. Oh no! Sa imong gibati nga imong naong nihingi. Oh no! Unsa man dong ato nang atuon. Eh, ato nang atuon daw. Ah, tara. Ato nang atuon. Tara! Oh. Wala kasi ang palay. Oh, dala ka daw. Kasi madamay ka sa among panag-away, tanawa lang mi. Ah. Ah. Nganong gibarang maniwo ang isa ka tawo nga si Uwisi? Kinsa ka? Ako ang manambalay sa garinan! Yagita ka! Sa usa ka tuwilo! Musukol ko! Musukol ka! Karon. Unsa ka gihagit kinumo pakyon ta ka! Kung unsa ang gibati-bati ano mo ani? Ah! Ah! Nahimo kang iring! Iro! Ah! Patay na ka! Ah! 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 No.